Anyway, ato ta sa atong pinaka-main nga topic. Akong basahon makigalaan sa Episo Kapitulo 2, versikulo 8 paingon sa 10. Ingon diri makigalaan, kay pinaagi sa pagtuo. Oy, pinaagi sa pagtuo. Di lagi pinaagi sa buhat. Ano man eh? Pinaagi man is pagtuo diri, Brad. Atong basahon, naluwas kamo tungod, naluwas pa gyud, past tense. Kamo tungod sa grasya sa Dios. Grasya day ang nakapaluwas nato, pero pinaagi sa pagtuo. Klaro? Dayon dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Uy. Kinsa may naningkamot diri buhat para maluwas? Wala. Daghan na ning kamot sa ato nga maluwas, klaro lang. Okay? Atong padayon nagbasa. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Di dayta makapasigarbo. Mao na siya makigalang katong kanta, mao na resulta makigalaan nga the more, no? Mao nang giingon sa Step to Christ, the more we come closer to Christ, the more nga makita nato nga grabe kang ngilad ang atong batasan. Ang pangutana magagalaan, sa panahon nga nagkataas ang imong edad, nabati ba na nato? Or nabati nato nga balaan na kayta? Duha ka klase ang tao sa panahon ni Jesus magagalaan. Ang kinaiya sa mga Parisiyo o kinaiya sa nagsunod kang Kristo Jesus nga nagpaubos sa ilang kaugalingon. Unya, klaro ba kay na? No? Matthew kapitulo 5 versikulo 20 ang gingon diha, kung ang inyong pagkamatarong dili mo labaw sa mga Parisiyo, dili kamo tako sa gingharian sa langit. Hala. Tuma bantay gud ang mga Parisiyo mga kaigalaan, grabe ka makatinumanon sa balaod. Grabe ka strikto. Pag-keep sa Sabat, sirado na karon atong mga tindahan maabtan pag gabi. So kung dili daw mo labaw ang atong pagkamatarong, dili ta angayan sa gingharian sa langit. So kinsang pagkamatarong ang makalabaw sa gingharian sa mga Parisiyo? Kinsang pagkamatarong inyo? Ato? Ako? Nga dili man ta inana kay strikto magbantay sa balaod? So sa ato pa ani, di ta malangit. Kay kung di man daw mo labaw. Halaka. Goal na kay tano. Sayang din akong pagsimba nga grabe na ako kada Sabado si kog simba Bernes sa gabi Miyerkules di man day ko malangit. Di man day ko makasulod sa langit. Kay ngano man di man ko strikto nagbantay sa balaod. Mga kaigalan masabtan na ninyo karon. Akong padayon nagbasa bersikulo 10, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga mao'y iyang tuyo alang kanato. Gibuhat daw ta diha kang Kristo Jesus. Kay aron makabuhat daw tag maayo. Sabton ta na makigalaan. Sa English man good, nice man good ni siya. Pero Bisaya man ta. Now, atong i-emphasize sa makigalaan nganong pinaagi man sa pagtuo dili man sa buhat. Nga naluwas kita sa grasya pinaagi sa pagtuo. Ang pangutana unsa maning grasya? Pinaka-basic ni siya pero pinaka-importante. Kung moadto ka og college nga wa ka kabalo plus minus sa pagyod divide, multiplication, kung adto kag college di ka kabaloan ng upat arithmetic sa mathematics is dili ka walay pulos imong pagadto sa college. Nganuman, dili naman to sila motudlo sa imong times plus minus. Dili na motudlo ang teacher. Diretso na siya sa basic algebra. Unya kung dili ka master og multiplication, addition, subtraction. Undang gyud kay di man ta kabalo. No? The same na siya makigalaan, unsa nimo pagkabalo, pagkasayod sa mga bugat ng mga subject sa Bible, kung ang pinaka-basic mahitungod sa atong salvation di nato masabtan. Ang grasya wala ta kasabot, unsa ang pagtuo nato nasabtan. Ato na siyang sabton karon mga kaigalaan. Unsa ang grasya sumala sa atong gibasa? Usa kini siya ka gasa. Ang grasya is gasa. Ang pagtuo, unsa man ang pagtuo? Ato ning sa isahon mga kaigalaan. Unsa ang pagtuo? Ang pagtuo is Hebrews chapter 11 verse 1. Naadiri ang definition makigalaan sa mao nga Hebro kapitulo 11 bersikulo 1.
dili ta magwali diri og kanang karni na ha kung dili pa ta kakaya inom gani og gatas, ha? Dili pwede nga ayaw pa kan-ana inyong mga anak nga bag-o pa na tawo og kanon kay ngano man matuk-an na. Mao na nga mobalik gyud tag basic. Okay? Kung sa grade 1 pa ni sugod gyud ta ani og A, E, I, O, O. Okay? Hebrehanon kapitulo 11. Ipabilin gyud nato ning basic. Kay para di ta maglisod og sabot sa mga bugat ng mga subject. Okay, unsay giingon diri makaygalaan? Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Unsa daw ang kahulugan sa pagtuo? Kung sa English ni tanawa lahi ang interpretasyon sa Bisaya gyud. Kung sa English na siya, ang faith daw usa ka siya ka substance nga mutuo ka sa mga butang nga dili mo makita. Tungod ani ang pagtuo daw mao siya. For example ba, unsay nakapalami sa imuhang magluto ka og sinabaw? Concrete gini siya. Unsay makapalami? Kung way tanglad lami dili. Way asin. Wala sa ay kay kung walay asin. So ang asin mo ay makapalami sa imuhang imong sinabaw. So inana pud ang imong pagtuo. Kung wala kay pagtuo, di ka mutuo sa mga butang nga wa nimo nakita. Ngayon ka nga, unsay pagtuo kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Nga, di man yung ka maluwas kung di ka mubuhat. Kay patay man ang pagtuo ug walay buhat. Di ba? Pero unsay giingon diri, naluwas daw ta pinaagi sa pagtuo. Na unsa ang pagtuo? Ang pagtuo, usa ni siya ka butang nga mutuo ka sa mga butang nga wa nimo nakita. Okay, another definition sa pagtuo, aw kanang explanation, Romans chapter 10 verse 17. Unsay giingon diha? Ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw o pagpaminaw sa pulong sa Dios. So dili ka katuo kung wala kay napaminawan. Unsa may tuuhan nimo wa kay napaniwan? Romans chapter 10, di ba? Naa diha. Unsa man pagtuo sa mga tawo nga wa may magwawali? Unsa man po nila pagtuo nga wa man sila nadunggan? Kaya ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw o pagpaminaw sa pulong sa Dios. Sa lakdod nga istorya makaygalaan, ang pagtuo mao ang pagpaminaw sa tanang pulong sa Dios. Okay, mao na siya ang pagtuo mga higala. The question is, ngano ang kaluwasan dili man pinaagi sa buhat, pinaagi man sa pagtuo? Tungod kay unsa man day ang pagtuo? Ang pagtuo makaygalaan, Galatians chapter 5 verse 6. Open your Bible sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 6. Ato nang hinahinay og ginauting kay no ang kaning Episo kapitulo 2. Ug nganong kuan man by faith man dili man by works. Kay ngano hambugon daw ta. Sige ingon diri kay kung by works ang atong kaluwasan, pinaagi sa atong mga buhat, hambugiro ta. Pangutana, hambugiro ba ta sa dugay na natong inalagad? Sa panahon nga daghan nakagkaalam sa Bible, nahimo ba kang humble o nahimo kang hambugiro mga higala? Duha ra gyud ni ang magtutuon sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios makaigalaan mo tabang nato ni nga magpaubos sa atong kaugalingon. Kay sige kag i-remind nga dautan jud ka, makasasala jud ka, wa kay mahimo sa imong kaugalingon kung wala si Kristo Jesus. Ang kadugay na natong inalagad nahimo naman noontang self-confident, no? Adunan tay confident sa atong kaugalingon. Unsay giingon diri sa Galacia kapitulo 5 5:6 makagala nag-ingon diha nga ang pagtuo kuno kung sa English pa faith which worketh by love. Ang pagtuo daw mubuhat na sa iyang kaugalingon ug gugma. Sabtan? So sa laktod nga istorya makagalaan nganong dili makapaluwas ang buhat tungod og hinungdan kay ang pagtuo sa iyang kaugalingon mubuhat day siya. Sabtan na? Dili niya to makredit nga nganong maayo kay kumubuhat. Buutan kay ko, kay manghinatagon kay ko, musakripisyo gid ko, dili ko makagalaan. Dili ta makabuhat tungod dili sa pagtuo. Now, kinsa man day ning pagtuo nga naa sa ato? Kinsang pagtuo? Imuha? Ako Kinsang pagtuo? Atong basahon sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 20 makagalaan sa giingon diha. I am crucified with Christ, nevertheless I live. Dili na daw ako nabuhi. Yet not I,
Dili daw ako, but Christ liveth in me. Si Kristo nagpuyo kanako. And the life which now I live, ug ang kinabuhi nga akong gikinabuhian karon, I live by the faith of the Son of God. Ako nagakinabuhi sa pagtuo sa anak sa Dios. Kung ikaw nagakinabuhi karon tungod sa imong pagtuo, mga kaigalaan, pakyas. Kay nganuman, dili madawat sa Ginoo ang ato ang pagkamatarong. Dili madawat sa Ginoo kay trapo ramang ni. Kani atong mga good works di ni madawat sa Amahan. Si Pablo nagkinabuhi siya sa pagtuo ni Jesus, dili sa iyahang kaugalingong pagtuo. So therefore, sa laktod nga istorya, kining pagtuo nga naa nato dili ni atua. Bisan ang atong paghinulsol mga kaigalaan, dili na ato ang paghinulsol. Bisan ang repentance. Kay nganuman, basago na sa Step to Christ kanang repentance di ang subject sa Step to Christ. Sa sulat ka na, pagduol kang Kristo, basahanan niyo mga igala. Ang repentance mga kaigalaan, dili giday kita ang gahinulsol sa atong kaugalingon. Kay nganuman, bisan kita di ta mahinulsulon. Tanawa gani si Eve ug si Adan. Tanawa akong balikan ha. Human nga nikaon sila, nakasala sila, nikaon sila atong prutas. Nitago sila. Sa dihang nitago sila, gitawag sila. Nga Adan, si Adan, asa man ka? Dani ana siya, Lord, maulaw ko. Di ba naulaw ang tanawag ay kabantay mo sa mga bata ang makasala. Di mo tago sa amahan. The same na sa gireaksyon ni Adan ug ni Eve. Nga pag once nga makasala gani ang tao, mutago na, mudipinsa na, tanawag na sa husgado, nganong nahusgado? Kay ngano panalipdan nila ilang kaugalingon. Karon grabe. Kay ngano man, bisan og klaro na kay sa CCTV, iagi pa yung kaso. Grabe ka injustice, di ba? Dobi lugar pobre kita. Gipanamas-tamasan ang isa sa atong pamilya. O girape baka nakita gyud sa CCTV nga siya gyud mismo na naamay kwarta, mo file pa magkaso. Bisag dayag na kay makaigalan, injustice gyapon ang balaod sa tawo. Naagya po injustice, inhustisya mga higala. Di ba? Nga kita di ay mga balikta, kita di ay is naluwas ta tungod sa pagtuo ni Jesus nga naa kanato. Kining pagtuo, tanawag gud ang ikatulong tingog sa manalunda mao ni Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12. Unsay giingon diha? Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 12, mauni siya ang agda, pasensya, patience. Mauni siya ang pasensya sa mga balaan nga nagtuman sa kasuguan sa Dios ug na nagbaton sa pagtuo ni Jesus. Kinsang pagtuo? Dili day ato ang pagtuo. O kining pagtuo ni Kristo nga si Kristo atong gidawat, mauni siya mubunga og buhat. So sa ato pa, ang kining buhat nato, di nato ni makredit sa ato Kay ba, hambugon lagi ta, pag once i-credit nato ni atong good works. Grabe, nakatabang yun kay ko, atong tawo nga kuan. Luoy kaya akong gitabangan. Grabe, buutan kay ko. Inana ang kakahitabo mga higala sa ato Kita ray maluwas kay nganuman, kita ra ang gabantay sa Sabado. Pero ang mga evangelical, dili sila maluwas kay wa sila gabantay sa Sabado. Muuyon mo ana? Muuyon mo mga igala? Kinsang katungod ang muhukom sa iyang sikatawo? Wala. Wa ka kabalo kung mapadayon ba na siya bantay sa kasugwa o musupak sa balaod o dili. Ako pa mong pangutan-on. Nganong maluwas man ta pinaagi sa pagtuog dili sa buhat? Pangutan-on ta mo. Sa manggilapason mo sa balaod bisan gabantay kita strong mangyud kita sa Sabado. Bisan pag sa Sabado manggilapason ta. Pangutan-on ta mo. Sa standard sa adlong ipapahulay, Isaiah kapitulo 58 bersikulo 13. Nga dili daw ta manag-istorya sa adlong Sabado sa atong kaugalingong pinulungan. Pila man kanato diri nga gaisgot og negosyo sa adlong ipapahulay. Kinsang pipila man sa ato diri nga magtabi sa adlong ipapahulay. Halaka. Daghan. So nganong kita raman sigig panghukom dito sa mga evangelical o kanang gabantay adlong Domingo nga kita mismo manggilapason man ta sa atong kaugalingon nga balaod. Di ba ulaw sa atong nga bahin? Libak. Di ba klaro kay na sa Bible nga nag-ingon diha sa Matthew 5 ba na nga niingon diha nakadungog mo kani adto nga ayaw kamo pagpatay apan siya nga nasuko sa iyang isigkataw nga walay hinungdan ug nagatawag kaniya nga buang o raraka siya nakasala batok sa balaod sa Dios.
Dili lang day ang pagpatay nga imo siyang gidutsuan og kutsilyo, gitigbas ba nimo, gipusil nimo siya, bisan ang pagpanlibak ni ana. Sama ra nga imo siyang gipatay. Inana kalalom ang balaod sa Dios mga higala. Tanawa, dugangan na to, ang pagtuo gyud ay mubuhat siya sa iyang kaugalingon. Unang Tesalonica 1 versikulo 3. Akong basahon makigalaan. Tanaw na to ang translation kung sibo ba gyud ang thought sa maong nga Bible. Ingon diri sa Bisaya, sa among pagampo ikaduhang Tesalonica day. 1:3 nag-ingon mga higala, mga igsuon, kinahanglan nga sa tanang panahon magpasalamat kami sa Dios tungod kaninyo. Angay gayod nga buhaton namo kini kay ang inyong pagtuo nagtubo man pag-ayo ug misangput usab kahugot og inyong paghigugmaay. Pero lahi gid ang translation. Ano siyang problema? Kay dito sa English is nag-ingon dito work of faith. Ang work of faith nga mao ang resulta ang gugma makaigalaan. No? Ang faith di ay mubuhat na sa iyahang kaugalingon. Mao nang niingon si ato ta sa Roma kapitulo 2 4 bersikulo 2. Tanawa mga higala ang giingon ni Apostol Pablo, kung gihimo pa siyang matarong sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo apan dili sa atubangan sa Dios. Iniingon dito sa English mga higala nga unsay gingon dito sa 4 bersikulo 2 nga kung si Abraham pa na matarong pinaagi sa iyang buhat, dili niya mapasigarbo ang Dios kun dili iyahang kaugalingon. Sa bersikulo 3, kay ang kasulatan nag-ingon mituo si Abraham sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isib kaniya nga matarong. So pinaagi lang sa pagtuo makiglan. Nagpasabot ba nga walay buhat? Ang pagtuo makiglaan mo buhat na sa iyang kaugalingon. Atong i-prove sa Bible. Sama gihapon si Pablo gihapon ang sulat Hebrehanon, si Abraham gihapon ang gisgutan. Hebrehanon kapitulo 11 mga higala. Bersikulo 17. Nadiri ang concrete nga example makiggalaan sa pagtuo. Ang pagtuo gid ay mubuhat. Ingon diri, tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac. Tungod sa pagtuo, dili tungod kay nakabuhat siya, mo contradict man ni siya sa Roma kapitulo 4:2 nga namatarong siya tungod sa iyahang buhat, kay pagtuo man ang gisgutan didto. Pero tungod daw sa pagtuo nakahimo si Abraham sa paghalad sa iyang anak. Dili tungod kay nahimo to niya nahimo siyang matarong. Sabtan mga higala? Yes, ang pagtuo day mubuhat siya sa iyang kaugalingon. So sa ato pa, dili na natagagarantiya karon sa atong mga maayong buhat apan pangayoon nato ang pagtuo ni Kristo Jesus nga mo resulta og maayong buhat. Wow. Hinahinay nagkasabta no? Nga dili day ngano hambugon man gid ta. Tinuod na siya. Kamoy mag-experience mga kaigalaan. Kana ganing kabantay mo nga daghan kay tagmaayo nga mabuhat, di ba mapasigarbo nato atong kaugalingon? Imbis ipahinungod nato sa Ginoo ang atong pagpasigarbo, atong kaugalingon ang atong ginaday. Kay ngano man nagtuo man ta nga maluwas ta tungod sa atong mga buhat. Sabtan mga higala, sa unsa man nga paagi nga naluwas ta sa grasya pinaagi sa pagtuo. Una mga kaigalaan, number 1. Roma kapitulo 5 bersikulo 10 mga higala. Isa ni siya, take note. Isa ni siya nga nganong maluwas ta, nganong naluwas ta sa grasya dili pinaagis buhat, pinaagi sa pagtuo. Mao ni siya mga higala. Roma kapitulo 5 bersikulo 10. Kaniadtong mga kaaway pakita sa Dios, oy nahimo daytang kaaway sa Dios. Kaniadto sa unsa nga paagi? Gipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Number 1 mga kaigalaan kay nahimo tang kaaway tungod sa kamatayon ni Kristo Jesus napasiguli ta sa amahan. Ang pangutana, unsa may nakapahimo nganong nahimo tang kaaway sa amahan? Tungod sa sala. Unsa ana mabasa? To Isaiah 59 bersikulo 2 nag-ingon, tungod sa inyong mga sala, kamo nahimulag sa inyong Dios. Tungod sa inyong mga kalapasan, gilingaw sa Dios ang iyang dalunggan aron dili siya kadungog diha kaninyo. Unsay nakapahimulag kanato sa Dios? Ang atong sala.
So nahimo daytang kaaway. Imagine makaigalaan, gipasig uli kaaway ta sa amahan, dili tungod kay nagapanikad na ang amahan na kay ihanat ang patyon, no. Tungod kay nahigugma ang amahan, gikinahanglan nga matuman ang gipangayo sa balaod nga kamatayon nga bayad sa sala ni Adan. Kay kung dili mabayran ang sala ni Adan makaigalaan, dili madawat ang atong mga pag-ampo. Kay ang gipangayo sa balaod ang kamatayon sa iyang anak nga si Jesus. Klaro kay ng Bible, no? Juan Kapitulo 1, versikulo 29, ang sige ingon di mga higala? Behold the Lamb who taketh away the sin of the world. Tanawa ang karnero. Kinsang karnero? Si Jesus. Tanawa ang karnero nga nagapasaan sa tanang sala sa tibuok kalibutan. Kinsay nagpasaan sa atong sala? Si Kristo Jesus. Mao na nga napakaipasigarbo nga kaaway gani ka sa amahan kung dili nato dawaton si Kristo makaigalaan sa tinud-anay. Magtuo gihapon ta karon nga tungod sa atong mga maayong buhat malangita. Isaiah Kapitulo 64, versikulo 6. Sige ingon diha, ang atong pagkamatarong sama lamang sa trapo at tubangan sa Dios. So dili ni siya madawat. So the question now is, kinsang pagkamatarong ang atong gikinahanglan nga para madawat ta sa langit? Kinsang pagkamatarong ang madawat sa langit nga atong hawiran mga igsuon? Dili atong pagkamatarong. Tanawa, example na pud sa Bible. Philippians chapter 3. Open your Bible sa Philippians chapter 3. Unsa gani na Pilipos na sa Bisaya, no? Akong basahon makigalaan, magsugod ta sa 4. Tanawa si Pablo mismo, siya ang halimbawa ani mga higala. Philippians chapter 3 verse sugod ta sa verse 4. May katarungan gayod unta ako nga musalig ni ining mga butanga kay kun may naghunahuna man nga makasalig siya sa mga seremonyas, labaw pa ako. Makigalaan, kani siya ang Pilipos, dili lang ang gisgutan ani ang seremonya. Apil ang 10 Commandments. Basahan na niyo sa komentary sa mga pioneers nga niingon diri, klaro makani diri no? Niingon si Pablo nga kung nay isa sa inyo ha diri nga nagsalig sa ilang kaugalingon, mas labaw pa ko. Ingon si Apostol Pablo, kay ngano man parisiyo ba ini si Pablo? Dugangan ako sa verse 5. Kay gituli na ako sa nag-edad pa alang og usa ka semana. Mali mga kaigalaan. Sa King James Version ni is 8 ka adlaw man tulion ang mga Hudiyo kaniadto. Diri isa ka semana ilang gibutang. Pero kung dito ka sa King James Version, mao na nga kanimang god siya Catholic Bible, di ba? Catholic Bible daghan og mga wrong interpretation. Mao nang magbantay ta. Mas the best gyud ang King James Version. Okay? Labi na ang English. Okay, akong padayonon makigalaan, 8 ni kaadlaw, dili ni siya isa ka semana. Natawo ako nga Israelita sa tribo ni Benjamin og lumad gayud nga Hebreo. Kinsay lumad diri? Okay? Si Pablo gyud giingon gid niya, gipasabot gid niya diri makaigalaan nga bisan tuod siya nagpasigarbo sa iyang kaugalingon kay nagsalig siya nga malangit siya tungod sa iyang kaugalingon nga pagkamatarong, pagkamatinumanon niya sa balaod. Unsay giingon niya diri? Mahitungod sa pagtuman sa balaod sa mga Hudiyo, parisiyo ako. Versikulo 6, og hilabihan ang akong kadasig nga gilutos ko gani ang mga simbahan. Dili ni siya simbahan. Mao ni siya ang problema sa translation makaigalaan sa Bisaya. Kay ang simbahan manggod, structure manggod na siya. Kung dito ka sa King James Version, church manggod ni siya. Kung sa Bisaya, iglesia. Kung migigag church, katawhan na siya. Kinsay gilutos ni Pablo, di man ang structure simbahan. Ang katawhan man iyang gilutos. Mao ni siya problema sa translation. Kung ang pagkamatarong ipasubay pa sa pagtuman sa balaod, wala ako'y kasaypanan nga nahimo. Kung ang pagkamatarong pa lang daw tungod sa 10 Commandments, ingon pa si Pablo, wala ko'y sala. Grabe no? Grabe ang giingon ni Pablo, wala daw siya sala. Pero unsay giingon niya? Versikulo 9, unsay giingon ni Pablo? Dugang paniana, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo may tungod ni Kristo Jesus. Nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo.
og mahiusa kaniya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga gipasikad sa pagtuman sa balaod. Tanawa, klaro kay makaygalaan. Okay? Kung dili sa pagkamatarong nga nadawat ko pinaagi sa pagtuo, diha kang Kristo. Pagkamatarong nga gikan sa Dios og gipasuka diha sa pagtuo. Klaro mga higala? Nga si Pablo mismo nag-ingon siya, nga kaniadto grabe ko kamatinumanon sa balaod. Gani gipamatay na nako ang mga Kristohanon tungod og hinungdan sa akong pagkabarug sa balaod sa Hudiyo. Busa gipamatay nako sila, pero sa verse 7 niingon siya, kining tanan giisip ko nga wala tungod kang Kristo Jesus. Pagka bersikulo 9 mga kaigalaan niingon siya, sa dihang nakita ko si Kristo Jesus, wala na ako nag-isip nga matarong ko tungod sa akong pagkamatinumanon sa balaod. Apan pinaagi day nako sa pagtuo sa pagkamatarong nga naa kang Kristo Jesus, mao na iyang gawiran nga pagtuo mga kaigalaan. Mao na nga pagkamatarong ang iyang gawiran. Mga higala, dagwa akong ikalipay labi na ang langit nga dili na ta magpasigarbo sa atong mga maayong buhay. Nga kita grabe ka matinumanon sa balaod, nga grabe na nakita ray maluwas kay kita ang nagbantay sa kasuguan sa Dios. Remember, gisulat na nadaan sa sulat ni Sister Ellen White, nga daghan pang maluwas nga dili Seventh-day Adventist. Kay nganuman sa ulahing mga adlaw dawaton nila ang pulong sa Dios nga tinud-anay. Ang Sabbath kita manggilapason kay ta mismo sa atong adlong igpapahulay. Mahigala mao na nga di gid ta kapasigarbo sa atong pagtuman sa balaod. Pakihilawas mga lalaki. Abi nato ang pagpakihilawas katurang gisakyan nato ang babae. Tinud-anay ni siya mga higala. Mga higala, nakadungog mo kaniadto nga dili manapaw. Apan ako makaingon kaninyo nga bisan pa sa kauwag sa paglantaw sa babae lamang kita nakapanapaw na. Kaya ang atong pagsabot sa balaod makiglan literal ra kay nato nga ginahimo. Pero ang balaang kasulatan nagsulti nga kung unsa kalalom ang balaod makikalaan. Tanawa gay si Apostol Pablo nakaingon gid siya sa Roma kapitulo 7 bersikulo 14. Ako unod nun. Apan ang balaod espirituhanon, ako nabaligya sa sala. Mga higala, kita nabaligya sa sala. Di ta katuman sa balaod sa atong kaugalingon. Roma kapitulo 8 bersikulo 7 ang say giingon. Ang unod nun nga hunahuna kaaway batok sa balaod sa Dios. O bisan pag unsaon di gid ni siya katuman sa balaod sa Dios. Kung magpabilin tang unod nun makigalaan, di gid ta katuman sa balaod sa Dios. Ang pangutana, unsa man ning unod nun? Kabantay ka natong kasing-kasing nga may dinumtanon. Galacia kapitulo 5, sugod daw 15 mga higala. No naadiha ang mga buhat sa unod nga kontra sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Ang pagkailibgon, pagkalibakira, pagkasiloso na adito tanan. Nga unod buhat sa unod nga kontra sa espiritual nga mao ang balaod sa Dios. Espiritual ang law kita unod nun. Kung dili ta malimpyuhan sa atong kasing-kasing mga higala, di gid ta katuman sa balaod. Klaro na, conclusive nang giingon ni Pablo. Niingon si Apostol Pablo, pero niingon siya na ipaglao mga kaigalaan. Roma kapitulo 7 bersikulo 20 niingon siya, apan sa panahon gani nga mubuhat gani ko og sala, dili na ako ang nagabuhat ni ana, kun dili ang sala nga nagapuyo kanako. Kinsa ang gabuhat og sala? Ang sala nga nagapuyo nato mga igsoon. Dili day kita mismo kun dili ang sala nga nagapuyo nato. Mao nang si Pablo nakaingon siya sa bersikulo 24, alaot ako nga tawo. City 24, alaot ako nga tawo. Kinsa may muluwas kanako gikan sa lawas ni ini nga mamatay. Ato na ba nang nabati mga higala? Nabati na ba nato nga wala tay nahot? Nabati na ba nato nga mahukman tas kamatayon? Nabati na ba nato? O nabati nato kay matinumanon kay ta pila edad. Ang problema makagalaan tungod sa atong kadugay na siyaro di ta malangit ani nga grabe ta makadonate panghatag inana, pero ang atong kinabuhi makagalaan sikwahi sa pulong sa Dios o sa balaod sa Dios dili na garantiya kay kitang tanan karong gihukman sa langit. Naatay gitawag og hukom investigativa. Naatay doktrina ana mga higala. Ginahukman ang matag pinulungan nato, ang tanalang binuhatan nato, tanang hunahuna nato kay ang tanang mga tinago hukman sa Dios. No, Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 o 14. Tanang tinagong butang bisan nasa sulod sa atong kasing-kasing. Ang balaod sa yuta makigalahan mohukom ra na sa makita.
Pero ang balaod sa Dios bisan sa imong tinago, muhukom na siya mga igsoon. Inana kalalum ang balaod sa Dios. Mao nang niingon si Pablo, niana siya, nagpasalamat ko sa Dios nga pinaagi sa iyang anak nga si Jesus. Unsa iyang gingon? Karon sa akong unahuna nagaserbisyo ako sa iyahang balaod, apan sa akong unod nagaserbisyo sa balaod sa sala. Duha ka buk balaod makigalaan, balaod sa Dios ug balaod sa sala. Nga ang balaod sa sala mao nay gatuklod nato nganong gabuhat ta og sala. Busa mga kaigalaan nga kitang tanan mangayo og grasya sa Ginoo aron makatuman ta sa balaod. So sa ato pa, dili na ta katuman, so unsaon pagtuman sa balaod igsuon? Pinaagi sa pagtuo ni Kristo kung kanunay ta magampo kada adlaw. Sige tagluhod kada buntag. Si Jesus gani, bisan wa siya nakasala mga higala, gapangayo gyud siya grasya sa iyang amahan matag adlaw, kita pakaha nga nahulog na sa sala. Matag adlaw, kadlawon pagid mo adto si Jesus dito sa kamingawan aron mangayo og grasya sa iyang amahan nga para unsa? Para makadaog siya sa mga pagsulay ni Satanas anang umalabot. The same ang atong buhaton. Matag adlaw tang makasala, busa matag adlaw tang mangayo grasya niya. Kay siya ang mudaog nganhi kanato mga igsoon. Mao na sa katong leksyon, kabantay mo ato yung lesson, kanang walay katapusang pagigsaad or everlasting covenant. Mao na siya makaigalaan, iyahan ng gisaad. Nga iyang ibutang ang iyang balaod, no? Asagay na Jeremiah chapter 31 verse 31 to 33. Iyahan ang gisaad mga kaigalaan nga ibutang niya ang iyang balaod sa atong kasing-kasing gunahuna. Kay nganuman aron nga dili ta makasala. Siya mismo magbutang. Dili atong daan nga pakigsaad mga kaigalaan nga niingon ang mga Hudiyo nga, tanan nimong gisulti Moses amo nang tumanon. Pero pila lang, isa lang kasimana nagbuhat nagdios-dios. Pareha gyapon nato. Nagpasalig ta nga mutuman tas balaod pero anang adlawan nagpakasala na pud ta. Dili lang sa makita makigalaan apan diri sa sulod sa atong kasing-kasing. Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 16. Unsay giingon diha? Kitang tanan managduol sa trono sa grasya aron makakaplag kita og grasya ug kaluoy. Dili makaigalaan nga mapasigarbo nato ang atong kaugalingon tungod kay kita ray nay balaod, kita ray malangit. Maura gihapon na nga sistema sa panahon sa mga Hudiyo. The same ra na nga mentality mga kaigalaan. Pero atong unahon-naon, ato yung pangayoon ang pagtuo ni Kristo Jesus nga mutuman gyud sa balaod. Klaro kay na mga kaigalaan, if you love me, keep my commandments. The question is, kalipay ba nato ang pagtuman sa balaod? Di ba? Dili. Ganahan gyud tagpakasala. Ganang giingon sa Salmo 40 bersikulo 8 ba nga niingon si Jesus pinaagi kang David. Niana siya nga I delight to do thy will. Malipayon ba ta nga gatuman sa kabubuton sa Dios? Kung dili ta kabaton sa pagtuo ni Kristo Jesus makagalanti, gid ta mahimong malipayon sa pagtuman sa balaod sa Dios. Kung napugos ra ta, no. Nialagad ka tungod kay naay 7 plagues, naay mark of the beast, di na garantiya makagalaan. Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 18 sa giingon diha, ang gugma mo pawala og kahadlok. Kay kung fear o kahadlok ang atong motivasyon karon nganong nag-alagad ta, tungod sa pandemic nga alagad ta, no. Gugma ang gipangayo sa Ginoo nga mag-alagad ta niya. Pero batnan nato iyang pagtuo, iyahaning gugma tanan. Tanan nga naa sa ato ang makaigalan, ingon pa ni Pablo, giisip kuning wala. The same gihapon sa ato. Kining atong pagtuo, atong pagkamanghinatagon, ang ato ang pagka-aktibo sa iglesia, tanan makaigalan ato nang i-credit sa atong maluluwas nga namatay kanato. Ikaduha magagalaan is, ikaduha nga gihimo ni Kristo nga nung dili sa buhat maluwas ta. Iyahatang gimatarong makagalaan pinaagi sa pagdawat sa iya. No? Klaro kay na diha sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 30 unsay giingon diha? Gihimo niingon ang Amahan, gihimo ko si Kristo para mahimo ninyong kaalam, mahimo ninyong pagkamatarong, mahimo ninyong pagkabalaan ug mahimo ninyong kaluwasan. Sa ato pa makagalaan, dili gid ni ato ang pagkamatarong. Bisan ang atong pagkabalaan, pinaagi na sa siya sa pagtuo.
Inana ka amazing ang kaluwasan magigalan. Dili nimo imuhang hago, kun dili hago. Mao nang giingon sa Filipos kapitulo 2, bersikulo 13. Unsay giingon diha? Ang Dios magapamuhat nganhi kanato alang sa iyahang kaugalingong kalipayan. Wow! Siya day ang work diri sa atua para sa iyang kalipayan. Dili siya nga, Lord, tabangi ko para mabuhat nako ni. No. Kundi Lord, puyo nako para mabuhat ko ni. Ikaw mamuhat, Lord, dili ako kaya, di ko ni kaya. Kanang pagtuman sa balaod, lisod kay na para nato. Pero kung si Kristo na ang mo-work nato makaigalaan, walay lisod, walay imposible. Amen? Mao na nga Juan kapitulo 15:5, kung dili ta magpabilin sa punuan, kay kita man ang sanga nga mao si Kristo Jesus ang punuan. Ingon siya sa bersikulo 5, wala mo'y mahimo kung wala ko. Bukang bibig nato na makagalaan nga wala tay mahimo kung wala siya. Pero in reality kay kung dili nato masabtan nga siya gid ang atong pagkamatarong, ang mahitabo makagalaan, bukang bibig nato nga wala tay mahimo. Pero gapaningkamot ta og buhat nga giisip nato nga ang atong mga maayong buhat mo'y makapaluwas nato. Even though makagalaan nga kanang giingon sa Santiago kapitulo 2 nga ang pagtuo nga walay buhat patay. Hinumdumi nga pag kung padayonon na nimo makagalaan, ang pagtuo nahimong perpekto tungod sa resulta nga mawang buhat. Ang buhat is resulta lamang sa pagtuo. Dili gid na nimo himuon nga ang buhat is hinungdan sa imong kaluwasan, kundi bunga ra na siya makagalaan. Ang pagkamatinumano nimo sa balaod bunga ra na sa pagtuo gugma ni Kristo nga naa sa tuwa. Dili na tungod sa atuang mga buhat. Klaro kay ang Bible ana. Kay kung dili ta ni masabtan ang basic, is dili mao nang maghinukmanay ta. Mao nang gakahitabo. Nakabantay ba mo ana? Nga naay paghinukmanay sa matag usa nato imbis magtinabangay, maghinukmanay. Klaro kay ng Roma kapitulo 2 bersikulo 1 nga siya nga nagahukom sa iyang isig katawo, sige ihapong gihukman ihang kaugalingon. Tungod kay kung unsay iyang gihukom sa iyang isig katawo, iyaha man pud nang binuhatan. Hinumdumi makaigalaan nga kitang tanan di ta katuman sa balaod. Hinumdumi tanan makaigalaan nga kita tanan makasasala. Hinumdumi makaigalaan nga kita dili tanan matarong. Nakadepende lamang sa pagkamatarong ni Jesus. Roma kapitulo 3 bersikulo 10, walay matarong bisan isa. Roma kapitulo 3 bersikulo 23, tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Mao na siya mga higala. Ban ang pagkamaayo sa Dios, Roma kapitulo 2:4, mugiya kanato sa paghinulsol sa atong mga sala. Ug siya nga nagaingon nga siya wala nakasala, siya bakakon. Sumala pa sa unang Juan kapitulo 1:9, Ajes. Mao na siya mga higala. Wa gid tay mahimo mao na hinungdan nga si Kristo kay di man ta katuman, Roma kapitulo 8 bersikulo 3. Nga gipadala sa Dios ang iyang anak para kay di naman ta katuman sa balaod, wa na may pulos ang balaod. Kay ang gipangayo sa balaod ang pagkamatarong man ni Jesus. Unsay giingon diha sa 3 nga tungod kay dili na katuman ang tao, gipadala niya ang anak para mamatay nato. Nga gikuha pa gid niya ang sama natong kinaiyahan. Kaning masakitan, mao na nga kinaiyahan niyang gikuha, nature. No? Unya pagka bersikulo 4 para matuman ang gipangayo sa balaod nga mao ang pagkamatarong. Kay kung dili mo anhi si Christ makaigalaan, di gid ta katuman sa balaod. Mao na nga kung dawaton nato si Kristo adunay paglaom. Dawaton nato nga siya atong pagkamatarong. Kay ang pagtuo ni Kristo nga naa sa atoa, mao na siya makapatuman sa balaod. Roma kapitulo 3 bersikulo 31. Ningon si Pablo, ato na bang walaon ang balaod tungod sa pagtuo, dili ka na. Apan tungod sa pagtuo, atong matuman o mapatukod na to ang balaod. Wow! Roma kapitulo 3, bersikulo 20, wala ta nahimong matarong tungod sa atuang pagtuman sa balaod. Kay, nganuman, 20, 21 o 22 makagalaan. Unsay giingon diha? Nga ang balaod is musulti lang sa imuha nga ikaw nakasala, pero ang balaod dili ka pamatarong nato. Kay ang balaod, musulti lang na sa imuha nga, oh, Sister Safera, nang libak na po ka. Kasamang kamo dool. Kay ang balaod, di man nakapasaylo nimo. Ang kamo dool, kang Kristo. Walay makaadto sa amahan kung dili pinagi kang Kristo. Juan 14, bersikulo 6, mga igsoon. Walay makaadto sa amahan kung di ta moagi kang Kristo. Mao na sa mga igsoon. So, mao na nga adunay garantiya na sa atua.
Isip nga dumadawat sa pagkamatarong ni Jesus, dili na tahinukman sa balaod sa Dios. Dili na kamahukman. Roma 8:1. Siya nga nagalakaw ng espirituhanon, dili na hinukman sa balaod. Kung aduna manggyoy makasala ka nato, unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1, kung siya aduna mangyod, ingon siya, mga anak ko, ni ana si Pablo, mga anak ko, kung aduna mangyod, kung aduna manggyoy makasala kaninyo, aduna tay tigpataliwala nga mao si Jesus. Kay ngano, tungod kang Kristo Jesus ang atong amahan, andam na mo pasaylo nato. Unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Faithful and just na ang ato ang Dios nga mopasaylo sa atong mga sala, tungod kay ang gipangayo sa balaod nga mao ang pagkamatarong ni Kristo, tungod sa iyang dugo mapasaylo na ta sa atong mga sala. Mao nay assurance. Og tungod sa pagkamatarong og pagtuo ni Kristo Jesus, makatuman na ta sa balaod. Mao nay assurance mga kaigalan. Kay kung dili mamatay si Kristo dito sa cross, walay paglimpyo sa sala. Abi nato nga nagtuota nga mapasaylo ta sa amahan og bisag dili mamatay si Kristo, mao nay purpose magagalan og nganong namatay si Kristo dito sa cross, kay di ta katuman sa balaod, wala tay pagkamatarong bisan pag unsaon natong paningkamot. Mao na ang pinakaunod nga nganong namatay si Kristo Jesus dito sa cross. Inana kanindot makaigalan ang plano sa kaluwasan, nga ang tanan ihatag sa atua para magmadaugon ta batok sa sala. Saligi gana imong kaugalingon. Og tan-awa dayon ang hukom investigatiba sa Great Controversy chapter 28, makita nato makaigalan kung unsa ta kahugaw atubangan sa Dios, kung unsa ta ka makasasala pagsaligan nimo imong kaugalingon. Ug mahimo ra gyud tang hinukman sa balaod, kay nganuman dili na madawat sa balaod ang imong pagkamatarong, kung dili nato dawaton ang pagkamatarong ni Jesus.